Subling nagpahinumdum ang kapulisan sa ilang sakop nga mahimong apolitical o dili malambigit sa politika. Kiniuman usa ka police vlogger ang gikasuhan human nagpadayag siyang gibati kalabot sa pag-aresto kang former President Rodrigo Duterte. Atong sero ng detalye sa live report ni Jandy Esteban. Jandy? Sara, usa ka patrolman ang gikasuhan sa PNP human nga nagpadayag sa iyahang gibati pinaagi sa video post sa Facebook nga kinsa nga mipalag sa pag-aresto kang former President Rodrigo Duterte. Samtang ang Police Regional Office 11 nagpahimangno sa iyahang ginsakupan nga ang organisasyon apolitical. Atong sayron. Inciting to sedition ang gipasakang kaso sa Quezon City Police District sa sakop niini nga si Patrolman Francis Fontillas nga usasab ka vlogger. Kini human nagpost og video si Fontillas kinsa mipalag sa pag-aresto kang former President Rodrigo Duterte. Sumala sa PNP kalapasan matud pa kini sa Article 142 sa Revised Penal Code kalabot sa Republic Act number 10175 o Cybercrime Prevention Act. Nag-awol o absent without leave sabdaw ang maong pulis. Apan sa Facebook post ni Fontillas, gikwestiyon niya ang kasong inciting to sedition bato kaniya. Iyahara daw giparayag ang iyahang baruganan o prinsipyo. Pangutana niya, asa na daw ang freedom of expression. Iya usab gimakak nga nag-awol siya gani nag-post kini og kopya sa iyahang aprobado nga application for leave sukad March 6 hangtod 19. Subay niini napahimangno ang Police Regional Office 11 sa mga sakop nga apolitical o non-partisan ang organisasyon. Pag magva-violate ka sa batas, mag-face ka talaga ng consequences. No? Sa amin, sa Kapulisan, lalo-lalo na ngayon na mainit yung sa politika, we remain apolitical and professional and we are here to serve and protect. Sa karon wala matudpay napatawag nga pulis sa Davao Region nga nagpadayag may kalabutan sa politika. Susama sab ang pahayag sa 10th Infantry Division. 10th Infantry Division, ma'am, even the whole armed forces of the Philippines, ma'am, remains non-partisan. Is being stated in the paragraph 3 of the section 5 of the Article 16, 1987 Constitution. No? We are not subject to engagement to any, directly or indirectly. Sa karon Sara, padayon daw ang PRO 11 bisan ang 10th ID sa pagpahimangno sa ilahang mga sakop nga bawal magpadayag, especially on social media, sa ilahang mga gibate o sa ilahang mga political views. Sara. Okay, daghang salamat, Jandy Esteban.